Adlaw karon nga Martes sa ikapito nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang dito si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa iglesia sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakigkita kaniya. Sa pag-abot nila, miingon siya, "Nasayod kamo giunsa ko pagamit ang tibuok kong panahon, samtang ako uban pa kaninyo. Sukad sa unang adlaw pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos ug mga luha, nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo. Bisan pa sa mga kalisdanan nga midangat kanako, gumikan sa mga daotang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo. Samtang nagwali og nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan og diha sa inyong mga puloy-anan. Giawhag ko ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo sa paghinulsol ug pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo, moadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kung unsay may tabo kanako didto. Ang nahibaluan ko lamang mao nga ako gipasidan-an sa Espiritu Santo nga sa matag syudad nagulat kanako ang prisuhan ug ang mga kasamok. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili, basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus kanako, nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan ug nawalihan may tungod sa gingarian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita makita pag-usab. Busa nining adlaw sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod nga kun aduna man kaninyo dili maluwas, ayaw ako ninyo basula. Kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa bug-os nga tuyo sa Dios. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, mihat siya sa langit ug miingon, "Amahan, miabot na ang takna. Pasidunggi ang imong anak, aron ang anak magpasidungog kanimo. Kay giatagan mo siya gahom pagmando sa tanang tawo, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O kini maong kinabuhing dayon nga ang mga tawo muila kanimo ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan ug gihuman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipaila ko ikaw sa mga tawo nga imong gikuha gikan sa kalibutan o gihatag mo kanako. Imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila ug karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako ug kini gidawat nila. Nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo ug nagtuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila, wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako. Kay imo man sila. Ang tanan nga akoa, imo, ug ang tanan nga imo, akoa. Ug diha kanila gipasidunggan
gipasidunggan ako. Og karon moan na ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Balaang amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.